Love is both relational and active. So kung mayroon relational and active, dapat ka na nga gugma, buhi siya nga gugma. Kung mayroon relational, dapat may ano yun, may connection ang inyong gugma sa usa. Gugma as brothers and sisters, gugma as mag-amiguhay gyud ana. Dili tong gugma karon nya piki di ay kay magdinautay ra po di ay pag human og istorya kana bitang plastikan ra kaayo. Ay, kumusta naman ka? Ay, humingaw lagi ko sa imo. Nya dugay na tawa nagkita. Nya pag nagbulag na, dili kita. Nanaba man to siya. Dapat yung utang sa kuwa to gibayaran. Di ba? Dili na mao ang pasabot na relational and active. Dapat ang relational kanang laba nga walay halo nga kanang ginatawag nato na walay halo nga buling. No? Walay lama nga gugma, pure ba, putli nga gugma. Ha? Kung taba siya, tingnan na lang nimo, uy, musta nanaba lagi ka karon? Murag grabe siguro ang kaabundansya sa kinabuhi. Okay ra na kay at least sultian nimo siya. Murag dato gid ka kay nanaba gud ka, ba naman na. Siyempre kay kung manaba ka, daghang kag gikaon. Nya kung wala kay kwarta, wala kay kaunon. Diba? Kung mingon pa ka nga, hala, namayat lagi ka na kay sakit, okay ra na. Ha? May isa, hala, namayat lagi ka, wala kay kwarta, wala kay palit pagkaon. Pero kung sulti ka, patalikod siya, hala, namayat lagi to siya, basig sakit to, nasuto sakit niya. Grabe siya. Basig na to'y cancer, basig na to'y sakit sa kuwan, ani-ani. Ha? Na, dapat active siya nga gugma, walay lama, relational siya nga gugma. And we experience love by knowing Him. Maka, sinati ka og gugma kung nakaila ka kaniya. And ikaduha, practical implications. Unsa maning practical implication? Love your neighbor as yourself. Kinahanglan imong ipakita kini sa nga gugma. Kanina, nagsundo ko kay Samuel, nagsundo mininitan kay Samuel kay ipapauli man. Ha? Kanang mga balay diya sa kapilya, diya sa Santa Cruz, kasulod sa inyo, ti Amay. Na mga tao sa dakong gasanda. Nag-away na itong mag-bangay balay, nagkuktingog. Ano? Yung mga silingan, pag nanggawas, bintaan, chismuso. Chismusa. Sa layo ra kayo, dahil na siguro dito sa kapilya, na mag-anak sa doon. Ako na. Na. Ha? Yang isa nga kontra niya kay nagtapis pagtualya. Gikan siguro itong ligo siguro. At mga magkasada ra, between, parang kinani ba? Balay po ang nanay. At mga istorya, pamilya po dito tinapangay sila. Una-una, dapat love your neighbor, kaya silingan man to sila. Parintir po to, siguro. Kaya mga parintir man na mga balaya. So, mga nagingon, kung may practical implications, kinahanglan imuha kining ipakita by loving your neighbor as you love yourself. Nabay, maingon tang higugma ang imong silingan sama sa imong kagalingon. Unya. Abi ninyo, anong gigamit ni Jesus Christ nang higugma imong silingan sama sa imong kagalingon? Tungod kay wala man gid tawo makapasipala sa imong kagalingon. Ikaw be. Kung sa tarong lag utok ha, ayan na to'y apil tong buringog utok, katong adik, o sa ba, katong na mga depression, kung sa pa na mga na-depression sa pangunahon. Kung tarong yung kag-utok nimo, di ka makapasakit sa imong kaugalingon. For example, makuha ka kwartilyo dito, dukdukon na nimo imong kuko. Ha? Manang gigamit ni Jesus Christ, love your neighbor as you love yourself. Higugma ang imong silingan, sama sa paghigugma sa imong kaugalingon. Kaya kung gihigugma nimo imong kaugalingon, o giampingan nimo nga di nimo pasakitan imong kaugalingon, ana dapat ang definition sa imong paghigugma sa imong silingan. Oh. Kung imong kaugalingon kay wala kay masaway sa imong kaugalingon, dapat di po ka manaway sa uban. Pero kung sa kaugalingon nimo sawayon nimo, libat man ko. Ano ba? Di mana kasi mo silingan, libat pud na siya. Kaya di mo makasi mo kaugalingon libat ka. Pero kung imo nakita kay puro la apan sa imong silingan, na walay nakita nga apan sa imong kaugalingon, o wa kay masulti sa imong kaugalingon, ayo na nabuhat na. Kaya ingon ang Bible, love your neighbor as you love yourself. Okay, sa ako nagikaingon, wala may mupukpok siguro kung tanong kang utok, butang nimo ang kamot, dukdukon nimo. So di pud ka makapasakit sa imong kaugalingon. O sa imong silingan. I mean, di ka makapasakit sa imong silingan, kaya di man nimo kaya mapasakitan ang imong kaugalingon. Wala kay mahimo, di maayo kay sa imong silingan, kay tungod kay ang standard ug ang sukdanan sa imong paghigugma sa imong silingan is ang sukdanan sa imong paghigugma sa imong kaugalingon. Manay pasabot sa Ginoo. Nga ang sukdanan ba? Sukdanan sa imong gugma sa imong silingan
inana po ang sukdanan sa imong paghigugma sa imong kaugalingon. Or maunay sukdanan sa imong paghigugma sa imong kaugalingon. Love your spouse and family with God's standard. Apil na diri ang imong family nimo, imong bana, imong asawa, mga anak. Sama daw sa standard sa Ginoo. Ha? So ipakita nimo ang paghinigugmaay diha sulod sa balay. Dili man gid balikayan nga naay mga misunderstanding. Pero dili unta mahitabo nga ang misunderstanding mahimo siyang sunog sud sa balay nga mo resulta na lang sa pagkabungkag because wala gyoy pagpasig-uli nga nahitabo. No? And what else? O ingon pa dira, an empty cup. Kato akong illustration niya Domingo. An empty cup cannot pour water. Dili gid ka maka ipis og tubig kung walay sulod ang imong baso. Ingon ana pod atong kasing-kasing. Kung atong kasing-kasing wala ang Ginoo, dili ta makahatag og gugma sa uban. Kung wala kay Kristo sa imong kinabuhi, dili ka makapakita sa tinuod na gugma ngadto sa uban. O na plastikan na lang mahitabo. So, posible kay struggle ta ani nga bahin, no? Kay dili ba kita perfect. Kay struggle ta ani nga bahin. So ato nga pasalamatan ang Ginoo sa iyang gugma and pray for the ability to love others. Ano man? Lisod higugmaon ang ubang tao eh. Bisan giingon pa ni Jesus Christ, love your neighbor as you love yourself. Pagkalisod yun na higugmaon. Bilang silingan nimong palaway. Oh, sige pangaway sa imo, lisod mo kinahigugmaon. As human as we are, bubati kita o kanang kalagot o imbis higugmaon nimo murag di na nimo higugmaon kay madala ka sa imong tawhanon na kinaiya. But ang challenge diri is mao ang pagpamalandong sa gisulti ni Ginoong Jesucristo nga higugmaon nimo imong silingan ingon nga gihigugma nimo imong kaugalingon. Lisod man sa kunang gikaingon, but atoa kining i-pray sa Ginoo. Pray for the ability to love others. Iampo igsuon na makabaton ka og abilidad. Kay abilidad man gini siya, talagsaon ni siya nga kinaiya. Kaya nimo higugmaon bisan ang mga tawo nga dili angayan higugmaon. Talagsaon nga kinaiya. Dili tanan tawo gyud na abilidad niini. Mao na nga mag-pray kita sa Ginoo na kaya nato higugmaon ang mga tao bisan dili takos ug angayan higugmaon. Personally, invite nimo ang love sa Ginoo diha sa imong kinabuhi. And encourage practical love in daily life. Kung adlaw-adlaw imuha kining i-aplikar diha sa imong kinabuhi, kining daily, no? Daily nga paghigugma, adlaw-adlaw nga paghigugma. May posibilidad gayon na makakaton ka sa gugma sa Ginoo. Na iyahang i-pour out diha kanimo. Kinahanglan tang mapuno una sa gugma sa Ginoo para natay ikapaambit ngadto sa mga tao, bisan sa mga tao nga dili angayan higugmaon.